Jesus lamang. Makabilin ko sa giulang niyang dugo na nakahugas kanato. Kapasayloan atong naanggo tulog sa dugo niyang pinilo. Alang sa katugsanan sa atong kalapasan, lubog ni Jesus lamang ang makahugas nga giulang niya dito sa krus. Makabilin po sa giulang niyang dugo na nakahugas kanato. Kapasayloan atong naanggo tulog sa dugo niyang pinilpo. Ang balaan nga kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa tugog sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugod niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ako asya ito sa kalangitan, nagandamog tuloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya ini sa kalibutan.
Mga higala, kumusta ang may gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigong maon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami Ginoo magapasalamat diha kanimo nga bisan pa sa mga kakulian apan ikaw nagatugot gihapon nga ikasulti ug ikasinggit pa ang mga binhi sa kamatuoron. Panalangini kini nga programa ug panalangini kining estasyon nga mahimo unta kini nga instrumento sa pagdala og mga kalag diha sa imong tiilan. Daghang salamat o Dios nga ikaw maghatag ug magatubag sa amo nga mga pag-ampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa unahan ato sa aning ibana ni og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? By the way, ang ato nga kasagaran nga mga text diri mga kuan gyud ni mga pangutana ni kung kanus-a pa gyud mobalik ang og tingog ang radyo. So kami diri dili pagyud mi makadetermine og kanus-a mobalik kay ang transmitter gipadala dito sa Manila until now wala pa mi ka-sure kung kanus-a mabalik. So igkabalik ni adto i-install dayon to sa engineer og unya sa gihapon padayon ang servicios DYCM. So na kuan maguton na sunog maguto ang transmitter, no? Unya dili man ang kining ato kuan na lang ni sa live na lang ta, sa live. Okay, ato ning kuan busa nga di na lang siguro nako isa-isahon kay kasagaran mo magyudto ang mga hisgot kanus amo ko mobalik og tingog. So ingon ana lagi hapon ang among masulti hangtod karon, no? Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban sad og mga pipila ka mga text message di sa cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin dapita o lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, dugang salamat Brother John. Mayong gabi sa tanan natong mga listeners sa kutob sa naglantaw karon sa ato nga Facebook atong gina-welcome. Okay, pwede na mo maka-send mga higala og mga messages, no? Diri sa ato nga comment section sa Facebook. Pwede diri sa mga number namo ni Brother John, pwede sad sa messenger ni Brother Libby. Kalabis mga higala. Aron atong mabasa ang inyong mga importante kaayo nga mga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi ngadto sa inyong mga friend. So amo nang paaboton higala unya palihog lang pod gyapon din ato kalimtan mga higala sa pag-share, no, ang ato nga programa ngadto sa atong mga kahigalaan atong minahal sa kinabuhi. Okay, ako na ning sugdan pagbasa dinhi niya si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby. So good evening Sister Ginaline. Salamat sa pag-love o pag-pray. O niya sa Neil Guarin, salamat po sa pag-love o pag-pray si Brother Neil. O niya po si Brother Rolando Itang, Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o maayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o sa mga nag-view
niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So, May God bless gabi also, ini mo Brother niya sa Nelo. Saudi Arabia, Brother Nilo. Ingat ka din ha. Okay niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray. Niyasad si Brother Sonny Sumayang. Salamat yapon sa mga heart no o mga kamot nga nagpray. Niya po si Sister Ila Lipalam. Salamat sa paglab o pagpray. Kaniyato po nakita din si Kapaglaom nga pala. Mayong gabi, Brother John o Brother Libby. Please pray for me. Sige kog samukon sa daotang espiritu, Brother John. Patabang kog paampo kay dili na ko kaya kong akura. Isa from Salog, Zamboanga del Norte. Gikani kakapaglaom nga pala. Okay, wara gid na ilain nga kuha na Babae siya, pag-ampo. Brother John. Ha? Babae. Pag-ampo ra gyud sis, no? Nya wala mi kay ba unsay background o history ngano nga ang espiritu misamok sa imo, pero this is the right time nga ipakita nimo sa daotang espiritu magkinaunsa diha ka gyud mo dapig sa Ginoo. Ayaw ka paghunahuna. Basas Bible og ampo. Ayaw ka paghunahuna nga og ikaw lang dili nimo kaya kay malipay ang daotang espiritu ana hinungdumi nga naa kanunay ang Ginoo mutabang nimo bisang mag-inusara ka mudaog ka kay walay mga daotang espiritong nagmalampuson sa paghatag og kasamok sa kinabuhi sa tao. Ang ila na pagsamok-samok ra. So ayaw na lang og kuan, ayaw na og kabalaka, isalig itugyan sa Ginoo, muhawa ra na ang daotang espiritu. Okay niya po si Anita Cabaluna Clavis. Amen. Okay, may gabi ni mo, Sir Nate. Niya po si Jojo Kaayon, maayong gabi sa tanan og sa tagdumala nining maong programa. Brother John, Kuya Libby, God bless all. So may gabi ni mo, Brother Jojo. Asa makar, Brother Jo? Lumrag lonely man. Wa mong god ang Mrs. Derigod. Bro, nauli naman siguro, Brother Libby? Ambot ako kabantay. Daw nauli na. Nauli ni, malipayo na siya. Kanya niya po, always na. niyasad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. So thank you kaayo mga sir no sa atong CEO niya o sa atong station manager. Ngayon lang misade ni nga on air na ta mga brad. Good evening. So good evening. O niya, mayong gabi isad sa tanan nato dihang mga listeners sa Riverside FM diya sa South Cebu o bisan pa mga tus Dumaguete kutob sa naabot diya sa Riverside FM kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome din sa Tulumanon sa Jesus is Our Hope. Niyasad si Mami Ann Fuentes, mayong gabi sa tanan. So good evening, ma'am. O Ay, niya po, gabi ni mo din na sa nasod sa Norway, ma'am. Thank you sa pag-view ni mo sa atong program. God bless you. niyasad si Brother Jake Sumalinog sa Dumaguete po ni, mayong gabi, Brad Lib. O Brad John, di anapod ko sa Dumaguete. Anapod ka, nagkita ta sa Bado, Drikas Kadwawan. Niya karon anapukas Dumaguete, Brother Jakes. So God bless. O niya po, di pagis mamian, God bless us all. O niya po si Meliod Silasol, salamat sa pagpray o paglab. O niya, mayong gabi, Brother Lee, Brother John, o sa tanan nga namin o gikan kang mamian. May gabi sa mo diha, ma'am. Niyasad si Dong Bob Rituya, mayong gabi Dong John o Dong Lib. O sa tanang nagsunod ni ini nga programa. So good evening Dong Bob. May gabi diha dong, uban sa mga pamilya dong. O niyasad si Brother Alger Lipon, ang ato ding anak ba John, nga tuwa sa Iligan. Yeah, sa Iligan. O ba ni Maricel. Greet ko sa among duha ka anak, Jim Carl o Jim Claire, nga naminaw karon ay may gabi din ni Jim Carl o ni Jim Claire. Good evening ni Sister Maricel diha, kanyang tanan diha dong maayong gabi. Anya ato ning dalikatan paglantaw ang pikas nga monitor mga higala, ato ning tan-awon makadiyot. Okay, aritas unas mga nag-send og heart din sa ato nga program.
niya si Sister Ginaline Lumuntad, Sister Anita Clavis, Ronilo Itang, ni Ann Fuentes, Jo Kaayon, niya po si Sister Rosaline Mainit. May gabi ni mo Sister Rosaline diha sa Germany. God bless you. O kang Sister Belin. Niya po si Dong Adjar Lipon, Benjamin si Casis sa Manila po ni. Vladimir Bragas RMB kapag laom. So may gabi ni mo RMB kapag laom. Niya po si Regifal Ibanez, Lowell Nodalo Estrira, Elmodam Flores kapag laom nga pala. Tapos Brother Jedal Peritos, Elame Katamko, An Elods, Dad Piaze, Ela Lipalam, April Rose, Baynusa Ihara, Jojo Cordova, Nel Guarin, o G. Merced. Muna ito mga nakita din sa nag-send og heart sa atong program. Diritas mga nag-like, mga higala, niasad ang mensahe nga nagdilaab. So, good evening, Brother Jimmy Aranises, uban siyong pinalangga. Good evening yung tanan diya sa Tabugon, sa Bourbon. O niya po si Gregorio John Toling Pikit Jr. So, bayang gabi niyo ba, John? Tapos Tristiamen Jaime, Rolls Soto Tams, Antonio Itorma, niasad si Anacito Preselias, Bob Rituya, Meliod Silasol, Jake Sumalinog, Rolando Villa Carlos, o Giovanni Inganyo Bayo. So thank you kaayo. O niya si ato nakita po si Dungnap Rituya. Niya yung misay maayong gabi ninyo Bro John o Bro Libby. So maayong gabi ninyo Brother Nap. Okay. Arita magtanaw sa mga higala sa ato nga messenger ato sa nang tagdon. Kadiya say mga mensahe nga diri sad gipaagi sa ato nga messenger. Okay niya si mga nagsending mga heart, ang uban nag-like, ang uban nag-pray. Master Ginny Rama Fermin sa Negros. Niya may gabi ni Monster. Okay. Ato panintanaw ning uban nga mensahe ni Apostle Belinda Lohira Tirana, Rhodes Soto Tams, anya Brother Cesar Ilguera. Ato po nakita si Sir Navigator Flores, anya niya po si Rufino Moreno, anya niya po si Sister Sara Katampatan, niya si Abner Dualio, nakikuba na to. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad, na po siya mensahe, maayong gabi Sir Libby. So good evening, niya po si retired Scout Ranger Isagani Aratzia Senior. So good evening ni mo, Sir. Niya may gabi sa taga-Kabagkalan, diya sa dakit. Niya po si Sister JJ Kalapuan, Sister Gay Marie. So good evening ni mo, Sister Gay Marie. Anya niya po si Brother Nilo Itang, Jimar Coles, Gabato, nakiguban sa dato karong gabi na. Kiniya po si Sir Matthew Anderson. So thank you kayo. Thank you, Sir Matthew, for watching and always following our program. May God bless you and your family. Hello, Sir Matthew. Good evening, sir. Thank you so much for watching. You are very welcome of our program, and thank you so much for being nice guy. Okay, niya po si Dong Bob Rituya. Niya sir ito nakita din si Abadronilo Itang. Niya po Nicky Sumalinog, nakiguban sab. Hinley Ibo, maragtuan ni sa Balanban siguro ni kuno sep. Tapos Brother Andy Nubal. So may gabi ni mo Brother Andy, no, diya sa Kayang.
niya po ang madasigon, maaptikon nga barangay councilors mabuli si barangay Councilor Herrera Jole. Okay. So this time mo ato mga nakita dinhi sa ato nga messenger mga higala. O ni ato ning balikan paglantaw ni na po dinhi ubay-ubay nga ato nakita karon sa ato nga monitor. Ato ning tanawon. Okay ni as inting mahait. God bless. Brother Inting, may gabi, kumusta mong tanan diha? O ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Okay niya po si Naro Path, maayong gabi. So good evening Naro Path. Niya po si Chari de la Cruz Nugas. Amin. So may gabi ni mo, Chari, uban sa imong family. Atong masilingan as mabuli, may gabi tanan. Niya po si Naro Path, niya siya mensahe, Kuya John, murag wala na lagi ka makabisita diri sa Camotes. Tata Camotes din sa Narupath. Kuan gyud dili lang gid noon gyud madali-dali kay maayo magbutos una nga maanha ta og Camotes kay association or fellowship. O ila ta nga inviton pero og sama pa sa kinabuhi natos una nga ulitaw pa ta nga isigo lang okay ra. Pero lahi na og maminyo na god unang-una sa una mulakaw ko aw ako kaugalingong gasto karon lisod na kay pamilyado naman ko unya maanha ta kanang naay mga invitation ay patay kay ila man na nga shoulderon ang kanana ang pamility back and forth no so maanha ra gihapon ta diha sa Camotes kay ang akong kasing-kasing naghandom ang gihapon pagbalik din na. So God bless mong tanan diha sa Islas Camotes. Okay, napag-mensahe Kuya John, mangutana lang ko ba pila naman katuig edad kay Adan hangtod kay Jesus up to present year. Mahitungod ana wala gid may accurate nga pagkwenta nga birthday ni Adan. Mahitungod niya na sa birthday ning Adan gikan sa iyang panahon sa kang Kristo until now sa present time na to wala may accurate date sa pagkwenta niya na so sorry. Okay niya sad sidong Babri Tuya tuburan gihapon na si Henley Ibodong. Kauban din mo diha sa church dong. Sorry ko na, binagubalan ba ni si Hinley Ibo. Okay, thank you sa info dong. Padayon ta sunan manghigala, akong basahon karon taod ko na amang mensahe mo suro dinhi. Niya day si Silver, no? Dito ni sa Negros. Good evening, Brother John o Brother Live. Okay, good evening. Yan yung cousin ni Sister Remedios. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby ato ning taga-pagtagad gipaluap raman ni ang atong gisgutan kay nangagigong gabi nga nagtubag magudta nga si San Pablo apostol sa mga hintil ug wa magyud nagwali si San Pablo sa napulo kasugo sa mga hintil unya kamo nagwali mo buti pasabot nga mura ba og nagkasumpaki ang kang San Pablo sa tuwa pero ato nang gitubag kagabi og unya ni ay paluap nga question paluap kini ni paluap ni Cesar no unya Brad Cesar kumusta ka din ha uban sa imong panimalay ang imong kuan dire ngano mangyod sir nga ang mga tao gihuna-huna man sa kadaghanan nga ang napulo kasugo iya og didto ra na sa Israel si Cesar di ini. Okay, dagang salamat Brother Cesar. Tinuod na daghan gyud sa mga tao nga naghuna-huna nga didto ra na sa Israel. Ang uban pod mo pamatuod nga wala na tungod kay way taong makatuman mahitungod ni ana. Kining mga butanga mintras dili pa tapuson sa Ginoong kalibutan ug dili pa hukman sa Ginoo ang yawa uban sa mga kaubanan sa yawa,
dili gini masulbad ni nga mga isyu tungod kay magpabilin manggod ang yawa nga nagahilo sa huna-huna sa tao mahitungod niini. Wala mo makabantay nga ang naay daghan nga pundok o mga tao mga Dios nun gyud kaayo. Makita nimo nga malantaw nimo nga sa imong mga mata mo abot sa imong una nga sila mga Kristohanon. Nganong gitawag ni Kristohanon kay nagsunod kang Kristo. Si Kristo nagsunod ug nagtuman sa kasuguan, pero sila nga nag-angkon nga mga Kristohanon wa magsunod, wa magtuman sa kasuguan. Kabalo ba mo kung ngano nga ingon niini ilang hunahuna didto ra na sa Israel, wa tay labot sa pagsunod pagtuman niana. Kana gyung ikaupat nga sugo dihas na pulo ka sugo nga maong adlaw igpapahulay maunay ilang gilikayan. Mauna nga mangita lang gid sila og mga rason ni katarungan kana bang palusot kunwari kay aron nga matagaan bapod og kuan, aron bapod nga matagaan kunuhay og kalig-on ang ilang sayop nga mga doktrina o pagtulunan. Pero dili gina tinuod nga ang napulo ka sugo wa tay labot sa pagsunod o pagtuman ni ana kay didto ra sa Israel kay dili man na maoy kuan kanana ang kanani ang dili man na maoy gisulti dinhi sa Biblia. Ang tinuod nga pagkasulti ang napulo ka sugo tinuod na didto na himo kay ang napulo kasugo god gikuha ni Moises una ang mga Israelino dito sa Egypto, gidala dito sa kamingawan kanang tawag wilderness, ug unya iyang gibilin dito sa ubos, misaka siya pa ibabaw ngadto sa bukid sa Sinai, ug didto na ihatag sa Ginoo ang napulo kasugo nga gisulat sa duha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo sumala sa mabasa sa Deuteronomio 31:18. ug unya kung imo ning tanahon ang prinsipyo ni sa Deuteronomio 4:2 dili ni dugangan ug dili pud kinini ang punan, dili punan, di dugangan, dili ibanan. Unya sa 4:3 sa Deuteronomio ang Dios nagsugo gyud nga tumano ni ang napulo ka sugo. Timan-ing nga didto man tuod ni sa Israel kay didto man lagi ni na ang pagkuha ni Moises sa mga katawan sa Israel dito sa Egypto. Pero ang implementation sa kasuguan sa Dios dili lang dito sa Israel, dili lang sa mga taga-Israel, kundi implementado kini siya sa tanan nga mga katawhan sa tibuok nga kalibutan. Okay, pamati iragod ninyo ni ang gihisgutan dinhis bala ang kasulatan. Hope nga open hearts lang gid mo kana bang kuan ayaw mo pagunahuna diha nga kanang inyong prinsipyo, kanang inyong pagtuo baruganan amo nang gihilabtan. Kami wala mituyo sa pagpanghilabot, pero tuguti lang ingon nga kami ang host ni ini nga programa, amo gyud ipasabot kung unsay gipasabot dinhi sa balaang kasulatan. Kung ato ning kuan ang implementasyon sa kasuguan sa Dios para sa tanan nga mga tao, dili lang kay didto sa Israel. Tanawa kung ato dinhi nga basahon dinhi sumala sa nahisulat dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13, ingon ni ini kadaghan naman ni nato gipasabot pero okay lang, no? Sa 12:13 sa Ecclesiastes nag-ingon dinhi, human ni ining tanan o salang kabutang ang angay kong isulti, tahura og kahadluki ang Dios og tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Kini malinaw, dili man gyud ni ingon nga unsa-unsa lang ni nga pagkasulti, tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang ingon di alang kini sa tanang tao. O mo ni ang gisulti dinhi. Kung imong basahon ang ganing kuan the Word of God translation giingon alang kini sa matag tao. Sa MBB alang sa tanang tao. Sa popular version nigon kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Sa pulong pala nga tao, siya ro og di ka mo admiter sa imong kaugalingon nga tao ka.
Kung gi-admit nimo sa imong kaugalingon nga ikaw tao, huna-hunaa nga doon na kay labot sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, ayaw huna-hunaa nga didto lang sa Israel. Nga naman, kay alang kini sa tanang tao, dili kay didto lang sa Israel. Mao ni ang gihisgutan dinhi unya kuani pa pamatii pa ni ang unang hari 8:60 o 61 nagingon, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tanaw ha, gi-address ni sa tanang katawhan sa kalibutan. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan, nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nailain, magmatinud-anon unta sa bugos ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Usab din ang puong karon, niadto na nga karon. Musa dili gid ka makaingon nga alang ra sa Israel, kung dili alang sa tanang tao, alang sa matag tao. Tuguti nga mobasa ko dinhi sa The Living Bible sa gihisgutan sa nga verse nga atong gibasa sa kini ang 1 Kings chapter 8 verse 60 and 61 ingon ni eno mao ni ang gisulti dinhi ining kanang bersikulo ha. My people all over the world. Tanaw ha? My people all over the earth, no? Dili word ang termino gigamit diri earth. My people all over the earth. Di ini gi-address ngadto sa mga katawhan sa Dios. So malinaw nga ang katawhan sa Dios nagsunod ug nagtuman sa iyang mga kasuguan sa napulo kasugo. Pero kanang taong di mo sunod ug di mo tuman, makonsidered gyud na nimo nga dili na katawhan sa Dios. Niya my people all over the earth know that the Lord is God and there is no other God at all. O my people, may you live good and perfect lives before the Lord out God. You will always obey His laws and commandments just as you are doing today. Kaklaro ana sa tibuok nga kalibutan, sa tanan nga mga katawhan, unya ingnon gid ninyo dito sa Israel. Kay nga naman, ang ilalaging hunahuna, wa kuno'y makatuman ni ana. Kaklaro sa gipamulong o gisulti dinhi sa balaang kasulatan nga kanunay nato ning gibalik-balik. Kanunay na nganong ganon ning gibalik-balik, tungod kay kanunay pud ni nga gibalik-balik pagpangutana. So hunong na mo ni ana nga mga butanga nga gitudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan nga didto ra na sa Israel, kay ang gisgutan dinhi all over the earth, sa tibuok nga kalibutan. So dili lang Israel. Unya si Kristo nagsulti siya samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan hangtod ang tanan matuman, way pagasayloan samtang naa pang langit ug yuta. Sumalas Mateo 5:17-18. Niya pa mang langit ug yuta, unya ingnon ninyo nga tuwa na sa Israel, dito ra na sa nasod sa Israel. Baya nagsulti baya ang Ginoo. Sumala sa Isaiah 39, kay kini sila mga anak nga mga masinupakon nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Mo kana ang gisulti gyud na. Unya maklaro man gyud na kaayo nga ang wa magsunod sa kasuguan, wa nginday kamaturan ug bakako na. Nang Juan 2:4 siya nga mag-ingon ako na kaila kaniya pan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Meaning walay Kristo, kay ang kamatuoran si Kristo man, ang kamatuoran ang kasuguan. Salmo 149, 142 ug Juan 14:6. So mamalandong kay galam, o bitaw nga si Kristo, naa siya'y pangutana sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako og Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Pamalandong nga higala nga ang pagtawag nimo Ginoo pero wa ka magsunod sa gisugo sa Ginoo, ang konklusyon ni ana sa Biblia, bakakon ka ug walay kamatuoran. Sumala sa Juan 2:4, siya nga mag-ingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa mga sugo,
kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Mo nang iyos naman 2:4. Mo nga sa Lucas 6:46 ang atong Ginoo nangutana, nganong mutawag man kamo kanako og Ginoo apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo? Nganong dili maginyo tumanon ang sugo sa Ginoo? Ang Isaias 39 nagingon kay kini mo ay mga anak nga masinupakon nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Unya pamalandunga ko nun ang ipamahayag dinhi kung unsa gid ka klaro og katinaw kaayo ang pagpamahayag, no? Sumala dinhi sa the word of God dinhi transition sa Pinadayag kapitulo 14 versikulo 12 ingon ini katinaw ug kaklaro and hope nga ang inyong hunahuna og salabutan sama ninunot sa katinaw ug kaklaro aning gisgutan dinhi dili malubog ang inyong mga salabutan. Sa 14:12 dinhi sa Pinadayag gisgutan dinhi matod pa, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. So kini gi-address ni dito sa katawhan sa Dios, dili nang nag-angkon-angkon ra. Busa kamo nga katawhan sa Dios. Nakinsa man ning katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagatuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. Kamo nga mga katawhan sa Dios matud ba dinhi nga nagatuman sa iyang masugo. Ang katawhan sa Dios nagtuman di sa sugo sa Dios. Nagduda lang kuda kining nagampo og Dios, nagtawag og Dios, nagsimbag Dios kung iya bagyod ni sa Dios kay ang gisulti dinhi ang katawhan nga nagtuman sa ang katawhan sa Dios nagtuman sa sugo sa Dios nya wa man ninyo tumana ang sugo sa Dios. Muna makapaduda kung kang kinsa gid mo nga mga katawhan. Malinaw din sa Biblia sa tanang katawhan, sa tibuok nga kalibutan all over the earth. So hinaot pa nga inyong nasabtan ang pulong sa Dios, mabuhay kay gala ayaw pagahia ang imong kasing-kasing aron dili ka magmahay unya sa adlaw sa katapusan. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot pagpatinaw sa nakasabot ug natinawa na ninyo nga mga panghuna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John sa ato ning lilion makadiyot. Okay niya si Angelito Bazanyaris, maayong gabi ininyo diha. Na ako'y pangutana ba tinuod ba sa basa kapalaran sa usa ka tawo, tinuod ba itagaan ang swerte sa usa ka tawo? Tinuod ba ko na mahitungod niya na nga kung ang tao lay magbasa-basa sa kapalaran sa tao dili gid ko mutuo ana kay wa man tagai sa Dios ug gahom ang tao nga makapanglantaw siya sa unahan kay bisan pa man gani ang yawa dili makatugad sa hunahuna ug sa naas kasing-kasing sa tao mao say hinungdan nga ang tao wala say gahom sa pagtugkad o pagbasa sa ugma ug kaugmaon sa tao. Ang tanan atong itugyan ug isalig diha sa Ginoo. Niya pod si Jen Fuentes kamo mayong buntag sa tanan. Okay. Niya pod si Edwin Otarte, amen. Ato ning dalikitan paglantaw mahigala ang pikas nga monitor. Ato ning tanawon ang mga nahidugang ato nakita din sa screen. Okay. Niya si Carilyn Marikit Kialiaris, Welski ML. Niya po si ato yung tanaw ng uban. Niya sa ito nakita si Rolando G.R. Beldosola, Grace Ann Hundo, Dodong Oftana. Niya sa Gladys B. Bragas. Okay. Ni ato ning tanaw ning uban arita sa pikas mga higala, arita sa mga nag-like ato ning lantaw ni makadiyot. Okay, ni si Abraham Dihito Senior, niya pos Basilio Teiro Notarion Junior, niya po si Aniceto Presilias Antonio Itorma. Anya ato po nakita din si okay, mga nakita na ito mga ngalan higala nga nahidugang nga naglantaw sa itong programa.
Okay, ato po ning tanaw day ang messenger. Ato ning tagdon mga higala. Ato ning acknowledge sila din niya si Chari de la Cruz Nugas, dong Sincer Sumalinog. Okay mo ni mahinahidugang nagtanaw karon. So atong yun sa to Brother John paghanay ang pangutana. Ang iya god nga pangutana Brother Libby ngano magidlagi kuno nga naa may tawo nga magunahuna nga didto ra na sa nasod sa Israel. Okay, digon salamat no. Mao masanay gitudlo gud sa ila. Munang naay daghang nagunahuna, daghang nagtuo kay mao masay gitudlo nila kay ang ilang pagtuo nga ang 10 Commandments wa gitay labot kitang mga Pilipino. Kaya para nila, ang 10 Commandments, alang ras mga Hudyo. Alang ras mga Israelihanon. Wa tay labot kita mga Kristiyanos. Makahimo ba yung katawan na noon sila kay wa tay labot anang 10 Commandments kuno. Pero, og imong tagsa-tagsaon sa 10 Commandments o wa ba sila labot? Mangilabot man. Tanawa ako no sila labot sa 10 Commandments kay sa Israel ra. Pangutan-on nimo nga anya unang sugo ingon man diha nga di ka magbaton og laing Dios atubangan ko. Lain na ba diha nga Dios imong gibatan karon? Kay amingon po wa ko nagbaton og lain nga Dios. Ang Dios nga tinuod og gibatnan. Aw sa to panangilabot diha ka sa napulo ka sugo matupan nimo para sa Israel lang, para sa mga Hudyo. Ikaduhang sugo, dili magsimba sa mga Diyos-Diyos. Niya, karon pangutana, nagsimba ba kag Diyos-Diyos? Pingon po di magsimba Diyos-Diyos. Kaya babasa mo po sa Biblia sa Pinadiyag 21:8, ang nagsimbag Diyos-Diyos ang iyang bahin, paghiadtos linaw nga kalayo. So, manginlabot po dahil gyapon. Pero pasultiha, hasta ila magtutudlo, musulti nga wa na ng 10 Commandments, wa tay labot ana kay sa mga Hudyo ra na kay magtuman ka na nagpaka-Hudyo mo mga rasones uban o niya ikaduhang sugos ikatulong sugos Ginoo dili pasipalahan ang ngalan sa Dios bot bang ipasabot nga ang atong mahigala nga dunay baruganan nga napo kasugo wa tay labot nagpasipala na sila sa ngalan sa Dios mingon pong wala nagpasipala mingon wa nagpasipala. Unya ang itinuod nga ilang yuhuon nga di sila gimilabot kanang igpapahulay. Marami tinuod ba pero pangutana na sa siyam kasugo. Di ba muangko na ang gatuman pero pasultihan na ang ilang doktrina wa tay labot anang napo kasugo kaysa mga Hudyo ra na. Wa tay labot kita mga Pilipino. Pero tagsa-tagsa hasta lang mutuman tanaw ng ikalimang sugo. Tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Sa nagtudlo ngang napulo kasugo para sa mga Hudyo, unsa man higala ang imong gitudlo karon sa imong mga anak? Imong tudloan nga ay mong tahod na mo dong. Day ay mong tahod. Imong tudloan ana. May di mo bunalan o ang bata di mo tahod nimo sa ginikanan. O niya, kumusta man sad ang pastor nga nagtudlo ana? O ang napo kasugo para lang sa mga Hudyo. Kung sa may gitudlo mo simbahan, ayaw nagtahod sa inyo mga ginikanan? Mutahod man sad. Sa ato pa, di ay pala sa mga Hudyo. Apil di ay ta, nga dili Hudyo. Kadang di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat. O kanang mga sugua, di ka maibog. Wa ba tay labot ana? Kaysa mga Hudyo raman ka na. Og pangutanon nimo manginlabot nga naman di ba puno patay masuko man pud siguro og panapuan ng ilang asawa o mo na nga pero pa istorya ha ang napo kasugo wala na wa tay labot ana kaysa mga Hudyo ra na wa tay labot kitang mga dili Hudyo astilan o niya basahon nimo ang Pinadiyag 21:8 ang mangumuno sunugon sa kalis imperno. Kunya sa unang Korinto 6:9-10, mabasa po diya, mamumuno, mananapaw, dili makasulod sa gidan sa langit. Nagisulti pa sunan diya,
tanan nga malapason sa balaod sa Dios dili pasudlon sa ginharian sa langit. Ato ra guning basahon kini nga teksto dinhi sa unang Korinto. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug bersikulo 10. Payag nini San Pablo. Unya diri na ko basahon sa Catholic Bible karing maayong balita nga Biblia. Sugdon ako sa 9. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa ginharian sa Dios. So nasayod gud ta higala kitang makatawhan nasayod gud ta nga walay dautan pasudlon sa ginharian sa Dios. Unya ingon ni sunahan ay limbungin yung kaugalingon. Kaya ang mga tao nga makihilawason nagsimbag mga Diyos, apila, simbag Diyos, makihilawason, mga mananapaw, o nakabanas na po kaso na makihilawas ay si kalalaki, o si kababae, kanang homoseksual, o sa pagyod, kawatan, napanas na po kaso, hindi ka mangawat, hakog, palahubog, apil ka ng palahubog, o tigbutang-butang, kanya magsaksig bakak ba, sa isig katao, na pura sa ikasiyang masugos na pulo kasugo, tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, in general, kung sa may balaod sa Ginoo, ato ganin lapason, apil lang ipapahulay, kay balaod ba sa Dios, ang daitarelos, balaod po na sa Ginoo, niya ingos Biblia, tanan nga malapason sa balaod dili makasulod sa ginharian sa Dios. Naama lagi. Di man pasudlon unya alang ras Hudiyo. Nga gisulti ni alang ingon ni ato nabasa tanan nga malapason sa balaod dili pasudlon sa ginharian sa langit. Gibasa ni Brother John kaganiha ang Ecclesiastes 12 versikulo 13. Ani-ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan. Sila, okay, sorry no? Ang gingon ni sa Ecclesiastes 12:13, ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Mao na ito mabasa sa Biblia higala. Ato nabasa niya, ang tanang butang na dungog na kahadluki ang Dios, bantay ang iyang mga sugo or tumana iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Katungdanan nato na tao gud ang dimensyon. Kay kung mga Hudiyo lang, Israel untat, o kung mga Israel, taral na sila higala, gayon unta atong basa, kay mao kini ang tibuok katungdanan sa mga Hudiyo o Israel. Pero ang atong nabasa, ang pulong tao in general, mga higala, kitang Pilipino, tao ta dili. Kung tao ta, apil ta higala. Pero di ta ma-apil, siguro ta magtuo nga kita tao. Pero nag-ilata nga itong kagalingon tao, dili ta exempted sa pagbantay sa napulo ka mga sugo. Mayroon ta nga, ikapahulay sa mga sala na. O na, si kaapat na sugo, sa napulo ka sugo na ikapahulay. Pero sa may gisulti ni Kristo, sa Marcos, kapitulo 2, versikulo 27, ang atong mabasa diya sa Marcos 2:27. Matod pa ni Ginosos, si Ginosos namulong ani. Kay daghan mo mga tao nga maghuna-huna nga wa tay labot ana pagbantay sa Pablo sa mga Hudiyo lang na. So niyang tubag ni Kristo para niya ng pangutanaha. Gayon si Ginosos, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. Ari ka sa ang santos nga Biblia mabasa, ang adlaw sa Sabado gibuhat sa Dios para sa tao.
So gibuhatan ta sa Dios og adlaw nga igpapahulay Sabado. Kinsa nagbuhat ana? Ang Dios. Para kag kinsa? Para sa tao. Tanaw nimo na sa Greek higala kanang pulong tao. Ang meaning ana sa Greek anthropos. Anthropos na sa Greek mga higala kanang pulong tao. Unya unsa may kahulugan ana kanang anthropos sa Greek mga higala? Okay. Ang anthropos, ang meaning ana human being. So, human being gani, tao mga higala. Sama nato, kita tao man ta. So, apel ta na kay human being man ta. Ni akong basahon nga referensyo. Ato tanaw na. Matod pa sa James Strong Greek Dictionary of the New Testament sa page 26. Ingon din atong mabasa. Ang man kuno sa Greek anthropos, or generally of a human being, male or female, without reference to sex or nationality. Muni gihatag kahulugan. Ang man daw sa Greek anthropos. Unsay meaning sa anthropos? Generally of a human being. Human being. Bisan unsay murasa, Amerikano man ka, Hapon man ka, Pinoy man ka, insect man ka, usa para sa human being ka. Gibuhatan tas Ginoo adlaw pahulay mga higala. Aron dili naka magpili ug usang adlaw yung pahulayan. Kay nanay binuhat sa Ginoo. Ade pagit ng basahon. Ade puta sa Joseph H. Thayer sa Thayer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46. Ang atong mabasa mo ni. Ang matod pa itong mabasa nga ang pulong kuno gihapon nga man sa Greek anthropos niya sunod without distinction or by distinction of sex, a human being whether male or female. Why distinction? Basta tao ka, mababae ka man, malalaki man ka, mabayot man ka, matumboy man ka, mabata man ka, matiguang man ka. Why distinction? Ang ato nabasa din nga ang adlaw pahulay gibuhat sa Dios para nato. Gibuhatan yun tas Ginoo mga higala. Nga na magbutbuhat man tag ato. Na may binuhat si Ginoo niya para sa tao na. Wa may ingon nga para sa Israel. O niya, kung imong tanawon pag-referensya, daghan pa yung mabasa nga reference nga naghisgot og tao mga higala. Tao, apil yun ta. Ay di ka mga reference ni. So, point na itong ikuha nga ang napulo kasugo gibuhat sa Dios para sa tao. Ani ang napulo kasugo, ingon ang Ginoo gani atong ibasa ang Ecclesiastes, katungdanan sa tao ang pagtuman ni ana. Naatay katungdanan. Kumusta man higala karong gabi na? Gihimo ba nimo ang imong katungdanan ngadto sa Ginoo? Unsa may katungdanan nimo? Ang katungdanan nato higala mao ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Nasayra na to ang 10 Commandments. Ay kaupat nga sugo, adlaw nga igpapahulay. Kunya, kining mga sugo okay ba ni og ato ning lapason? Arita kang Kristo. Unsa may sulti ni Ginusos sa dihang nagpakatao siya o niya nadako na siya sa kalibutan. Kaya na may mga tao nagunahuna nga gibungkag na ni Kristo ang adlaw pahulay wa na panahon ni Kristo gibungkag na kay sa panunas mga Israel. Unsa may gisulti ni Ginusos sa Mateo 5:17 gaingon si Ginusos, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Yaw mo na, gitinaw ni Ginusos, may tubag ni Ginusos sa mga hunang-hunas mga tao nga gibungkag ni Kristo ang
mga sugo ang napo kasugo iso si Kristo ay magunahon na ana nganing anhi ko nga akong gibungkag nagtuman ko sa sugo nga din sulti siya sa 18 sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisag usa ka kundot sa katulpok ang tanan matuman gigarantihan ni Ginoo ingon siya nga samtang napay langit ug yuta siya way sayloan sa akong kasuguan. Kumusta man higala? Ang 10 Commandments, gisayloan ni Mugwa. Gisayloan ka ni Mug-usa ka na ipapahulay. Kung di mo bantayan na, gisayloan ni mo. Pero sa tugo ni Kristo, samtang niya pang langit o yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Ipatuman. Kumusta man nagtuman kas na po kasugo, wakha ni mo sayloi og tuman ang daytarilo? Basi og kusog ta mukaos gidili mga higala gisayloan lang gyapon nato ang sulti ni Kristo walay pagasayloan ano man na sayloan nato sa badinag maglapas na tag usa lang kasugo gituman nato ang tanang mga sugo pero nay usa atong ilapas naingon Santiago 2:10 baton pa niya ang maglapas og usa ka sugo gikan sa balaod samara nga iyang gilapas ang tanan. Oy, nara day ang di day pwede gyud nga magpili-pili lang tag aton tumanon. Ang tao nga maglapas bisag usa lang kasugo, mga higala, gikan sa balaod. Samara nga iyang gilapas ang tanan. So, unya pangutana, ang paglapas sa sugo sa ba? Tanaw nimo ang unang Juan 3:4. Ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo. O makasala dito higala. Kung atong lapason ang sugo, ang tao nagpakasala tungod sa paglapas sa sugo. Pangutana, ang kunon pagkatas Ginoo pakasata, nga di kita maghinusol. Kung imong basa ng versikulo 8, ang mabasa mo ni, kadtong nagpadayon pagpakasala, katong naglapas sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas, nagpakasala man, sukad pa sa sinugdan. Kinsay manag-iya ni adtong tao higala nga di na mutuman sugo kadtong nagpadayon paglapas nagbayon pagpakasala lagi kay nagunahuna sa mga Hudiyo na wa tay labot ang Biblia nagsulti iya siyawa nagdahom lang tag iyas Ginoo mo nandako kan daghang ma-frustrated higala sa adlaw sa pagbalik ning Sos nga naman kay gitudloan ta sa atong mga ministro mga pastors nga wa na napo kasugo kay sumodi og Israel sa dos katapusan magbasol na ta magmahay ta higala kay ang Biblia nagsulti ang nagpadayon paglapas sa sugo pagpakasala iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man usab sa kalpasundan buti pasabot ang yawa bali na pason po higala pangutana usab ang yawa sa katapusan pinadayag 20 versikulo 10 itambog si Satanas sa impernos kalayo og ang mga tao nga malapason sa balaod itambog kauban sa yawa. Didto ang mga tao niya maghilak og magkagot ang ipon. Di pa ako basa no? Sa di pa ko mo hunong higala. Dini sa Salmo 105 versikulo 7 ang mabasa mo ni paminawi ha itong basahon. Dinis maing balitang Biblia. Siya nga atong Ginoo mao ang atong Dios ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan ani na po lig-on na po kayo ni ang iyang mga sugo alang kang kinsa alang sa tibuok nga kalibutan wagid maingon alang sa Israel kay sa Israel lang di na tibuok kalibutan pero Biblia nagsulti ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan so tinuod yun nga para yun naton tanan. So nagunahuna gani karon higala tungod kay mo na gitudo ni simbahan nga napo kasugo watay labot pa na kay sa mga Dios Israel lang na karon atong ilisda na atong pagtuo tuhuan na to nga napulo kasugo para gyud na naton tanan o niya ato nang sugdan pagtuman tumanon ta na dili kay sa kontragusto tumanon ta na tungod sa kay nahigugma ta sa Ginoo. Okay ni atong basahon ni si Christy Layon. Salamat sa paglabog pag-pray. Niya po si Jenny Jimmy Monte Alto.
Salamat sa pagtanaw. O niya po si Brother Romeo Itang, maayong gabi anakon, watching me sa Iskaw, San Isidro Liti, kauban sa akong mga anak o mga apo. Salamat sa inyo haninang, sa inyong pagpanood sa atong programa. God bless ninyong tanan. Okay, maayong gabi anakon o Brother Libby, naminaw gyud mi diri sa Iskaw, San Isidro Liti. So thank you kayo. Wa naman tay panahon mga higala, sa di pahingpit a puso na tuntulumanon, ang atong theme song. Okay mga higala, mag-ampo. Hanggat kasulatan, itugas sa Buting ang imong pulong inang pamatian makapausab ug makapabago sa ilang mga kinabuhi. Daghang salamat sa imong pagtuwag, paghatag sa mga madawat mo tungod ang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan Brother Libby Clavis ug na inyong ubos nga higalag igsuon Brother John dito magaingon sa inyo. Maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.